everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Nahisulat sa hangin. Please, Alejandro. Hatagi ko og higayon. Nga ikapakita na ko nimo ang akong pagmahal. Maluoy ka. Pasudlak ko sa imong kasing-kasing. Julia, Alejandro, pasaylo ako sa akong mga pagkuwang. Hatagi ko gigayon nga mag-usap. Nahibaw ko nga lisod pulihan si Celis sa imong kasing-kasing. Ang kuno nako kini tungod kay nabasa ko sa diary ni Celis ang tanan kung unsa ninyo kamahal ang usag-usa. O buang ko nga nang hilabot sa inyong gugma. Nagbasol na ko sa tanan kong nabuhat nga dili maayo. Muluhod ko, Alejandro, aron mo tuho ka. Barog, Julia. Dili ko Diyos nga imong ludhan. Sorry. Pero isaad ko, magtarong na ko. Dili na ko mangaway ni Helena. Musugot na ko nga mahimong katabang pagbalik din sa bahay. Dili na kinahanglan pa. Kung tinuod ka ng imong gipanulti, nga magpaubos ka na, ipakita sa buhat. Ibalik ko ang akong kaning pagkaako. Ang akong pagkakatabang lang. Maghinaot ko. Nga tinuod ka ng imong gipanulti, Julia. Alejandro, isaad ko. Silbihan ti ka. Ati manon ko ikaw isip akong bana. Trabahoon ko ang akong trabaho sa unang panahon sa maid pa ko ninyo. Julia. Pabatiya lang ko nga gipasaylo na ko nimo. Please, Alejandro. Pasaylo ako sa akong mga sa akong sipiyat. Sige. Gipasaylo ta na ka. Salamat. Salamat, Alejandro. Salamat. Isaad ko. Bagong Julia na ang imong makita, gikan karong adlaw, hangtod sa akong kamatayon. Unsa man, gusto kang mukaon? Ha? Wa ko gutuma. Gusto lang kong mapahuway. Sige. Pahuway lang una. Salamat. Salamat nga imo kung gipasahilo. Makalagot! Kapoy bayag inartista! Uy, ngit-ngit naman di ay. Ay, kinahanglan makabalik na ako sa kumbay para matimanan ako sa papa. Anilang una tinis ilam sa katya maleta ni mama. Ubiyak na ako din eh. Pasigaon ko na ang mga sugas palibot. Manang. Ops! Ma'am, ayaw ton pangitag bikil din his kusina. Kay na nagbuka lang mga pagkaon baya din ma'am. Naunsa man ka, Manang? Dili naman ko mangaway karon. Unsay ngan? Kon gikapoy mo anang away, lalis ug bugno.
Mas labaw pa kong gikapoy, anak. Uy, Tawga lang ko manang. Kung malimpyo ka na sa mga gipanglutoan ni mong kaldero, tabangan ti ka. oh, ma'am, ay pagtsur diha, ma'am, oy. Pasaylo ako manang kung nakapasakit man ko nimo, ha? Kung nakapang-insulto man ko nimo. Sorry, jud kaayo. Ay, kuan. Ay, makalitan na sabta ng kalit ni mong kabuutan, ma'am, oy. Mausab man gyud ang tao manang. Sige ha. Ako unang tan-awon ang CR kung limpyo ba. Ako kining limpyohan. Uy, ako kaning iparok akong uno. Basig, ako lang ning huna-hunang akong nabating gipanuting Ma'am Julia, oy. Manang? Nakaluto na ka? Manang? Noon sa ka? Ang anong mo naman kag nabato diha? Sagpaar ako, day. Unsa? Naunsa man di ka manang? Nahubog ka? Manang, naunsa ka uy? Sagpaar lagi ko. Helena? Oh, niya na di ka? Mayo noon. Abi na ko magpakuha pa ka. Maikog na kang manghasol nimo. Manang? Ay, Lando. Ikaw nalay sagpa na ko, be. Aron makamata ko. Naunsa ko tawag ka man Ano magpasagpa man ka? Naglayan ni mong kabuhi? Ay, nakalitan lang ko sa kausaban ni Madam. Ha? Ngano, naunsa di sa Julia? Buutan na kaayo. Tuagan ni nang limpyo CR. Unsa? Dihaon na mo ha. Ato na ako sa Sir Alejandro. Sir? Sorry nga, gabiin ako nakauli. Okay lang, Helena. Nakatuhog ng sab ko din Ayaw ka balakan ako. Dinhi ba ni mong imong asawa, Sir Alejandro? Oo. Nangayo siyang pasaylo na ako. Ha? O sa may nagtukmod niya nga, mangayog pa saylo ni mo, Sir Alejandro. Wa. Gikapoy lang ko siya sa pagpangaway. Dili na siya gustong kagubot pa din Mauna iyang giingon. Mituo ka ba niya? Helena, gipasaylo ko siya. Unsa? Kinahanglan nga makabati siya nga gipasaylo ko siya. Pero kinahanglan nga mag-amping ka. Ha? Anong ako man na mag-amping, Sir Alejandro? Tungod kay Tungod kay delikado ang tao nga kalit ng mabuotan. Og mo angko na sa iyong mga sa usa ka pagpamilok lang. Helena. Sir, mahimo bag mo tambag? Unsa man ka na? Ayaw pagkaon sa ipakaon ni Ma'am Julia nimo. O, Kana lang akong itambag nimo. Bisan unsa ka maayos ipakita ni Ma'am Julia nimo. Bisan kung maghilak pa si og dugo si imong atubangan sa pagpasol. Ayaw gihapon pagkaon sing ipakaon nimo. Helena. Ako ka lang isaad nimo. Ang imong ihatag, maulang ang akong kanon. Salamat. Ma? Asa man ka? Ikaw na nag-map sa sound? Shane. Nanumisigam sa na imong mata. Oh my God! Ikaw yun na! Nga nagutang na limpyo ka man na ng common nga CR. Labaw pa kang adik tan-awon na ko da. Aray! Ma! Mamudlot ba ko ta? Gikan karon, mo trabaho na ta dinhi sa bahay, Shane. O gikay mang limpyo sa imong kwarto. No. Natay katabang. Sunda ko.
Sundalan ko. Kinahanglan dili na ta magkagubot din Gusto kong makig-amiga ka na ni Helena. Nor. Unsa man? Gusto ka? Nga dili na tahatagan ang kwarta? Ayaw ma. Ay, naunsa ka pa. Kalit pa lang kagkalami. Basta. Magpaubos na ta. Pakig-amiga ni Helena. Unsa man sabi sila, oy. Dugay magmamauli. Nagabihan na hinoong ko pauli. Unsa ka to? Mura ka doon ikaw sa bahay ni Helena. Unsa yun? Marimag doon ay nabugno sa bahay ni Helena. Hoy! Helena! Naunsa ka? Ha? Kinsa ka? Manang? Manihapon na ta? Ay, Oday. Andam naman ang lamisa. Maayo hinuon. Helena, ayon si Sara Leandro. Kuhaan na ako siya. Ako na mo kuha sa akong bana, Helena. Lingkod na lang diha. Pahiluna na lang mong tanan. Shane! Diyan na sila sa kananan. Ayaw na patawag kay nagpaabot ang grasya. Shane! Shane! Sige na. Panglingkod na mo. Sundon tang iyang gusto. Ay, Helena. Artista ka ayo na. Manang. Musakay lang una tas kausaban ni Julia. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.